Unlimited talaba for only 200 pesos? So na ako'y unom katalaba diri Kana na. idol. Aw tagbaw jud kaon nga gabi mga boss. Di ba ganahan kag talaba? Yes, ganahan jud kog talaba idol samot nag ini kagabi bitaw. Kay kung fresh na talaba ang hisgutan, aw di pud palupik ang buhol jud man. Ya aning lugar perti jud abunda og talaba. Ang buhol kay usa jud sa lugar na abundas talaba. Kung sa iyang coastal condition nga fit kay para sa mga talaba. Kung kuyog ko ninyo magtalaba food trip sa sikat na unlimited talabahan sa Bohol. Yo idol, welcome nata sa Luay, diri sa Bohol. Kay na diri ang isa sa mga pinakasikat na talabahan. Gamay ra gyud tawo na balay, maligya siya talaba, dili ra basta-basta kay unlimited talaba gina-offer pud nila. Presko pa gikan pagid sa suba, gikan sa pan. Naa diri kay pakibaw nato si Bohol, isa ni sa mga pinakaabunda nga mo supply og mga talaba all over Visayas and maybe all over the Philippines. So, syempre atong mission karon atuo nato ang isa sa mga pinakadaghan nga supply og nagtinda og talabahan diri sa mismo Luay sa Bohol. Kanya tanaw na to unsa pay other mga putahe na nila, and syempre try na to mag unlimited talaba diri sa Bohol. Tara, watch this video. Dol, ato ta sa ilahang talabahan diri gyud sa ilang fish pan tanawa. Try na to ang mag-experience og mag-harvest og talaba. So mo ni fish pan puro man ni unsa mga palm trees? Nipa, puro man mga so mo ni ang mga puro nipa na ata diri sa ubos kani. Kwaon ang talaba. Murag diri ra kwaon. Mo ni. So na fish pan diri nagihumulan diha. Unsa ni siya boss? Kani diri mo maghinlo og talaba. Diri pa mag-harvest. Diri sad mo mag-harvest? Nice. So kani gilimpyuhan niya. Ana limpyuhan niya ang talaba kay para make sure niya crisp. Unsa to sir? Ito dito mag-harvest sa bulas. Napoy harbisan dito sa unahan. Ito dito. Dito, kuya, napoy harbisan dito sa unahan. Taob ni ron. Unas na ron, sir. Kunas ni ron. So kung taob ni taas gid ni. Lapas na ano, wabot dito. Abot pa jud dito. Grabe no. So inana ra gyud idol nya kani dalo na ni dito karon para atong kaunon. Nice. Inana mo experience og talaba diri. Niguman niya glimpyo, harvest, saka dayon ta diri. Kay ihatod dito sa ilang tindahan, dito ta mo kaon. Ihatod na ni kuya dito sila tindahan. Hatod na ni busing. Ato na to ila tindahan kung nasa dapit. So let's go. Kuyog ta ani. Doon naman gid nahan na sa highway ilahan na gid tindahan. So mo na gihatod na niya. Start na nagluto diri. Mao ni lang tindahan, mao ni lang kananan. Uy, nanay sila dine in. Ug sa babaw, mao ni siya. Tanawa na to dito be, mga na ta. So mao na ni siya, gibutang niya diya sa iyang net. So literal nga nanginhas. Nanguha siya og talaba, gibutang aning net. Ano siya, dagan kaayo. Nagdagdag po yung mga dagko na talaba pero mixed sizes ni siya. So butang na diha. Kana mo na siya after ana mapuno-puno na. Ibutang na diri sa gipabukal. Uy, grabe. Nice. So gipabukal na siya diri. Pila ka minutes na ipabukal, sir? Mga 2 minutes na lang, sir. 2 minutes dali ra. Luya sa talabaan niyo. So mo na ang gamit nila is kahoy ra gyud nay. Kahoy na, so naagid ang smokiness nimo na aroma sa talaba. Man nagluto, gibalhin na dito. 2 minutes nang niagi. Kani sugba sir, unsa man ni kung ganahan sila sugba? Nato sugba, sir. Kana. Is. Itong mga mag-anuli ano, sir. Mo lutuan nga. Ha? Sa nakita ang kuwan, sa nakita ang balikan. Importante lang sa kuwan, magdugit ang tumoy sa kutsilyo ang imong tudlo. Dili gid ka magatbang. Kaya namin. Napod sila barbecue diri oh. Ganahan ka syempre pare sa imong talaba. Uy, nay pusit. Nice. Nice pusit oh.
Nice cake view ani. Presko nga pusit. Gibrasan, gipaliguan og lotion para mas humot. Di ba ganahan kag talaba? Yes, ganahan jud kog talaba idol samot nag inikagabi bitaw. Anyway, so nakanindot karon kay dili ra talabang gina-offer nila. Nasa Yes. klase-klase po ng mga ihaw, tapos sila scallop. So sugdan og ginato. Yes, idol. So area to scallop, so nahon na to mik. Ari ta sa scallops idol oh. So na siya scallop sa po siya talaba di ang anay chili Yes. garlic sauce siguro na. Ari ta maguna sa cheesy scallops. Sige. Oh. Cheers. Cheers idol. Cheers. Me, Ame. cheesy, buttery, scallop. siya. Simple. Ari ta sa chili sauce. Kani yung talaba first time ko nakakaon ani nga naay chili Nga sauce. chili sauce. Murag siomay. Mura jud. Murag Bitaw. siomay pero talaba lang. Yeah. Ano to be? Uy, lami. Ame. Lami siya, bagay di siya ani. Bagay di siya ani, lami di siya. Lami Yung siya. chili sauce, garlicky, Mm. lami siya. Nya bagay siya, pawa siya sa bidli. Yep. Takto. Siyempre, nasa barbecue. Gawin na to. Cheers. Tender. Typical barbecue. Yes. Ihaw. Kani, manok. Mga na to. Yeah. Na, di... Wah! Uy, nila, ano yan? Wah! Na, uy! Sige na lang, okay na. Cheers! Roll ka lumi. Mayo klase. Taktog marination. Kani, pusit. Mm. Dali-dali ta ba? Mga apas pa ta sa harvest unya sa talaba. Para makakuha pa ta. Ang sausawan diri kung ganahan ka mo sausaw. I'll try it raw. Cheers. Cheers. Dahil agad ba sa pusit eh? Meaning nga po si idol kay dili chewy. Meaning wala na overcook. Sakto pagkaluto. Nya. Mao na gyud ni. Ang kanindot ani, pampa-active ni karon. Yes, Sabi papa-active sa mood na kay sige uwan kung gusto mo. Tsaka mo talaba. Camera woman. Kani idol. Sige. Tanaw nimo, mura ra sa isa, pero Dagan siya kung imo kumbo. nga blihan jud, tulo ka book sila. Mura siya isa ka pamilyahan di ay. Mura siya na. Bitaw. So kuha tag talaba. Nya ako ni siya butang sa sauce. Ganahan ka. Murag kani ang sauce ni idol ah. Ay, sayop dito So kuha. ito ni idol. Di idol. Umi usok tuwa to nimo eh. Yes. Na, balik ko na ako, be. Sige na, kung dako-dako, wait sa. Sige. Kana. Palutaw ba? Ano ito, be? Kani, paliguon na to. Yes. Disinfection. Cheers, idol. Cheers. Cheers. Bye. Isa pinaka-the best na ako na nakaon sa Bohol. Kalami. Presko. Na dito pagka-salty na gamay sa talaba. Bay, lami siya, promise. Lami kay idol. Lami siya suka. Ang suka pa jud. Di jud ka kaingon nga dili suka. Kay aslom jud siya. Tinuod. Murag mamatay jud ang unsay mga naa sa talaba ba. So ang akong himuon ani, combine ako ni mga kuan bi mga kaundanon. Combination nimo. Murag kuan mabutang tag mga isa. Kana. Close up daw na to, miss. Duha, ay upat. Kana. Upat Kasaa. na siguro. Ay, kana bi. Kana kay bala. Thank you. Imo ha. Da, apila pa ni ko ani. Nice, thank you. Thank you, thank you. Okay. Imo ha, pagkuasa di Mo mo. ako diri. So na ako'y unom katalaba diri Kana na. idol. Unom ni sa katalaba ha. Kira, unom katalaba. Ay, baligo na to isa ka pamilyahan. Ala ka. Muraga jacuzzi? Goy, jacuzzi of Murag talaba. Jacuzzi of talaba. Cheers. Bay, kadami. Ay baka Ganahan ko jud sa talaba kay nay pagkaparat-parat, slimy. familiar ba? Satisfying gud kayo kaunon. Yes. Basta mga lalaki, sure ball dyan ang hilig og talaba. Banto. Murag na-effect na gamay ba pero kaya pa. Kaya pa. Sige, so idol, kumari magani magbuhol, i-make sure hapit you diri sa ilang lokis talabahan sa may luay. Yes. Kay sakto di jud ka kamahayan kung ganahan ka mo try og fresh talaba. Naarag yun diri. Ug siyempre, salamat jud kayo idol
Ryle sa pagkuan ani pag-invite na ako diri, invite sa mga tao diya. Yes, idol, walay problema. So sa mga tao ug sa mga tourist nato dire, ayaw mo kalimot og ari sa Loki's Talabahan. And if gusto mo mga other spots nga ganahan ninyo dungan, don't forget to visit my page. Isa ko ka food vlogger dire sa Bohol, Ryle Quatsar ang name sa akong page. Like and follow and kita kids na ato nga page. And don't forget, the best Talabahan, Loki's Talabahan. Nahanap na pud taglain food trip. Tara, unsa pa matong giwat? Let's go.